Mama siguro ning manghilotay no. Kay mura magmao ni gitudlo sa ako akong dulon di kay na may mga tao. Oy, bay. Ako'y pangutana si mo ba na? Ako'y pangutana lagi. Eh, bay. Kasi may pangutanan na mo. Diri man tong gitudlo sa ako anak ko ni mayong hilot. Aw, oh, si Kuan. Burtukloy. Syon. O kana man na siya nga na. Oh, kana siya. Maya na siya mahilot. Sige, mayo noon. Magpahilot ko siya ha. Asa may daot ni mo mahilot? Na, diri balik yung sakita ngari lagi ko kayo. Pahilot lagi ang tako. Oo, daghan na magna. Kuan ni Burtukloy. Kumama na siya mahilot gid. Mao lagi daw, mao to nga ngari ko. Galing lang kay Murag. Ito man siguro pero ako nang inaon ron. Sige. Ako lang pong huwaton. Sige. Taw-taw na imong gi paminaw nimo sa imong kuan. Sus, taon na gid ay. Isa may gipangita na bay. Si Burtukloy lagi, bay. Ngita siya kay pahilot ko na yan tiil nga lapiang. Si Burtukloy. Naam siguro diyan ang tug. So, ako lang huwaton dire. Inyo makangaton. Sama ato na lang pagkaon. Pukaon siguro na to. Okay. Pag giga po ito, basig ma. Singkuhan mo dali. Ay kung inaa nga luoy pug kay ning kuan og di mahilot kay naigi paminaw nga sakit kaayo ko no. Tara, atong suwayan. Tara. Ayo. Yung buntag. Oy. Oh, sama pre. Na dire si Burtukloy. Oo, kabantay dire pre. Basig nasa buti ka matog. Ato lang suwetan og. Sige, pre, salamat. Sige, pre. Tanaw lang niyo dia, pre. Gina dia. Na daw, basig. Wa. Do? Grabe former Burtukloy murag Dragon Ball. Kahit na. Burungan Burtukloy, magmo kay tae gid. Mura jud. Bawa gyud kay klase agad. Pero pasig-pasig ra ko ni kumo ko na. Uy! Ano yung pilot, uy? Tutoy! Uy, na! Sumuka kayo nga, pilaw kaya taga-bi Kaya magpahilot. Hangit! Kisa yung pilot? Si Say pangalan to si Pamanta. Basta na lagi yung pilot lang. Hindi lang ako na diha, kay sakit ko na kayo yung tiil. Huwag mo na diha pa. Kaya kayo Kisa mag-pilot lagi ba? Dapat kaya itong pilaw kaya taga-bi Gawas lang diha, aron na yung makitaan. Aman! Taong ay di kaya magka kay pilaw kayo ta uy. Sige, magitaon non kay kaya kami pa yung pagitan mo. Huwag lang balik ka, hindi ka mahilot. Taong Kasi hindi ako lang tinutan ni CTC. Sige, makinatugoy. Asa mo pahilot pa? Tula ay mo pahilot ay. Oy, dara, pilot ko. Ora to magpahilot. Maugay na. Pahilot klaro juga ay kwarta. What na kay ba? Basin na ay kwarta di ay di. Karon patag mo ng pilotino sa kuwar nga kapangyarihan ng paghilot magamit na nga nga lagot yung kumahigan. Ha? Siguro na mahilot og way kwarta eh. Ato lang hilot. Sabot na sa kakapos paghilot. Unsa man taong ka Burtukloy? Ay, may ka man mo hilot o may chicks. Asa na yung pamilya din mo? Ano yo? May pahilot nimo ba? Ay dire, sakita kayo eh. Asa man? Dire. Oh. Dilo. Sakita oy, gago. Kita ano? Okay, tinuo yung piya gada, ngerta. Tinutot kay notot. Samot yun nun. Samot. Kay kabayan sa ako ron. Bigdang kwarta. Pagtaro nga kay nakuha bay ako kapila. Hindi ako mahilot bay. Kailangan kay Burtukloy. Minat lang kayo mo ron. Miski piyang giapat mo may loob. Dali. Ako sa mo tilang napiang man. Kuan lagi sa basketball lagi. Lagi yung sakita gid nung kayo. Sige daw dia. Kini. Oo.
Anak. Kay sakitan nung sa nabahinon, manghilot ka niya mong bunugon ako. Akong paa. Okay. Kailangan mo rin kusog yun kay Hinahinaya. piang man eh. Uy. Piang man eh. Oo, pero... Kailangan kusugon ka na eh. Dili lang sakit-sakiton, kay sakit kayo. Sige, ato na yun. Oh. Tara. Kay! Sakitan nung kayo na. Tarong tayo hilot. Tarong. Ah, Wala diha, ikaw. saan naman yung... Kay! Nung saan naman yung manghilota ng tigbaso na minong tanon ani? Baso na. Napiamod ka. Ah! Kalain man yung manghilota yung diri di ay. Botok mo na diri. No? Botok mo na diri mo piang. Ikaw. Abot diri. Sinaw. Agay! Nung saan na ba hinuni ay? Murag tarong bakanin na manghilotay. Kinahanglan yung bayad sa kornop. Oh, dako kay naibayad Bagay di. ko. Naibayad ni din. Sigurado, may kamulian ka niyo ba? Unya. Ah, sakit kayo. Sakit. Oh, hinay-hinaya lang. Ah. Agay, hinay-hinaya lang. Piang gani ni dako gani na piang. Ay, sa banhino nga kakain Okay ng na, hilot ani. okay na. Kamabaka niyo ang hilotay ani. Mawa na lang sakit na. Ah. Ngari-ngari ka, ito ko man. Mayroon ka na, tuan. Eh, sama, pamilya sa motel, okay na. Medyo okay na. Nabunog na hinon, sakit na siya sa kuan, sa bunog. Batok pa rin yung pera sa mabukubukong. Okay. Pera sa muliog. Kaya dako magpaglawas. Ha? Medyo okay na. Kaya, kaya nga. Ah, sakita. Grabe ba na PM ni mo, Oy, unsa naman ni oy? Kay grabe ka lain ba nimo hilot nga patyo lang ta. Kaya mo ni. Muning sistema sa paghilot, maulian ka ni. Uy. Kung hinong ka na ng hilot kay na. Imbes kay mo maulian tam, samot no ni. Samot no. Yawa ni hilotay. Nya, okay na no. Medyo okay na. Kana ayun. Okay, nung saan ba hinong naging ako eh? Anong? Uy, iluto ka Di tarong. na ko, okay na ko. Muli na ko, yawa ni Dili. Di na ko diha, Saan di naman na ko ako? pahilot. Bahala mo diha eh. Di naman ako Sa pahilot. man yung manghilotay pa nga, mura man ni sa... Sa yapag ni? Di. Uy, bayad ni mo, bayad. Why bayad na? Bayad, Okay bayad. na ko. Di na ko pahilot. Muli na ko, yawa ni Dili. No. Bay! Alam ka lang ka, okay na. Inaam ka na siya mahilot. Sige, okay na. Daan ko pala yung bunog dyan. Kaya lingit kayo ito. Pagpukaw pala kayo na ito ganyan na. Klaro ka siya nan. Ano mo tayo nagpahilot kay marag munugon ng style? Ano yun? Luya ito eh. Tumoy ay purma yung bagtas. Samo kayo, niya pagkahiman-himan na ito. Wala bayad. Dao pa ang kapilaw. Wajik lah. Uy! Murag nagkiyang-kiyang man. Sige, sino ba kayo? Suman, atul dito nun? Kanang kuya pwede mangutana. Kanang diri man daw ko itong maayong manghihilot. Ah, si Burtokloy. Butok lang yun. Oh, nada. Maya na mahilot. Na, bakit nagpahilot ka? Ano pagi ka? Okay, kanang magpahilot unta ko. Kay sakit lagi kayo akong tiil. Murag namamaga gina. Pagpaka sa huwag lor. Niya dao, tinong ko itong pahilot. Magpukaw pang bayan akong pilawa. Di yun ni Mayo. Lagi na. Oh, toram kayo si Burtokloy oh. Ah, daram dai. Tara, miss. Na naman sa lima kawan. Usan po kay tuyo ani sa kuwa eh. Uy, Burtokloy. Oh, unsa man? Usan man po inyo tuyo sa kuwa? Magsamo ka po mo sa kuwa no? Danapod ka. Ay, nang good kahat dayon. Good. Usa naman taong gay. Gay na. Pagpukaw naman gay na. Init kayo mong kuwan. Mag-super science yung kamadugay na. Yan naman sa lagi. Unsa na po inyo tuyo sa kuwa? Ano po nga? May nagkalingkod na ko diri ah. Nari mo pahilot sa imo. Malipay gani nga magpahilot ron. Lipay yung ka na. Sigurado. Sigurado, wala ninyo ikalipay na ako. Lingit na ba kaya kurong adlaw niya pagkahuman. Di ta, mahirap na lang ko kay Juan. Pero basta kay hangit yung sa pagkapilaw na ako yun. Miss! Miss, dali na! Yan na, nanasin.
lagi yan. Aw. Ano mo na yung pahilot? Oh, ano magpahilo? Sige, miss. Meet Burtukloy. Oh, ito. Sige, okay kayo. Kaya ako niluto. Aw, dali miss, pahilot maka ka. Lagi magpahilot lagi ko kuya kay lain lagi akong paminaw ambot na unsa ko. Gusto mo na yung di paminaw ba? Na hubag akong tiil lagi kuya. Aw, wala yun. Hindi, sino? Sakit gid siya kuya. Piang na, piang. Hindi ako sa paminaw ni mo. Kanang sakit pud akong likod. Sino? Kasi dito na ito. Wala ka, bugno ba mo? Ano miss, panit. Dini, wala siya sakit. Wa man. Awa, anak. Pero nga, Oo nga rin lang sa pikas. Lagi ni sakit kayo. Oo. Hindi, bugno ba ito panit eh. Sige ka na, tarong ha. Guys, kadang atong lang kanina yung hilot ha. Okay. Iba ko sa mga guys, marami dikilig na. Kilig mo na, sorry kaya. Pagkadayin mo na ka na inis. Ara lang mas unahan niya. Oo. Naman kayo nag-ingon sa ako na maayo uno ka manghilot ng pangita tika. Oo, nakakita yung pahilot rin kanina sa akuan niya. Karon ito na po. Pero nalipay ka ito yung pahilot ka. Enggak mo ginaw. No. Asa pa yung sa tuwan eh. Ang walang niya. So, kana okay na yung paminaw. Okay na. Marang okay na yan. Kana mo, di anak ka na ugma. Kuhan lang ha, kanang inig. Kung ano mo, pagka-ugma, mamanyos ka, pagka niya. Dili ka mabalik sa ako, dili ka ako, ugma sa hapon. O sige ngayon Ako no. madagan eh, mas buntag, balik sa ako, di day, kaya mas kita ko sa imong utro. O di day, kanang aram nga. Makapahilot yung utro sa kuha. O sige para maulian na dayon ko kuya. Sige. Kato. Ya. Ay, nalang ko kaya. Oh, maayo hinuon. Yan na. Balik lang yung Sige, salamat kayo ma. kuya. Sige. Sige untag maulian ko sa imong paghilot sa ako iya. Unya, ay kalimot pagbalik ka. Balik yun siguro yun. Salamat kayo ya. Sige, mauli anak ka din. Tuwag ka sa kuha, sige. Kahilot ka. Wala ka na kuya, maghinahinay sa pag-uli. Salamat kaayo jud kuya. Kuha pa ito na kahilot sa kuha. Ay, kinig kong mahigit. Okay, jud gihapon kaya day ako adlaw ron sa loob. Nabad siya ko ato na kahilot sa ako primero. Ayos siya ako gaya.